Maayong adlaw mga bata, karon atong tun-an ang mga tingog sa alpabetong Binisaya. Ali, sugdan na nato ang mga tingog sa alpabetong Binisaya. Letrang A, amigas. Letrang B, bola. Letrang D, dahon. Letrang E, eroplano. Letrang G, gatas. Letrang H, hagdanan. Letrang I, iro. Letrang K, kabayo. Letrang L, lapis. Letrang M, mata. Letrang N, nanay. Letrang NG, ngipon. Letrang O, orasan. Letrang P, payong. Letrang R, robot. Letrang S, sabon. Letrang T, tasa. Letrang U, ubo. Letrang W, wati. Letrang Y, yoyo. Daghang salamat sa pagtanaw. Palihog ko sa pag-click sa subscribe o pag-turn on sa notification bell. Kita-kita tapuhon!